Oh, grabe yung kanindot mga kapobs. Ay, managa ta dito. Let's go. Tanawa mga kapobs. Grabe. Woo! Kaso. Mga hapon mga kapobs. Karon di adeta sa pispan sa hangiyaan guys no. Oh, pobs mga kapobs. Dadami sa pispan sa hangiyaan mga kapobs. Luwa may isda, tilapia. Tanawan niyo mga kapobs no. Grabe kanindo tanawon ng tilapia mga kapobs.Erte kadagko. Oh. Sus pagkanindot yung mga kapobs no. Pispan ni sa hangiyaan mga kapobs. Para ang tagyan ni mga kapobs. Ako nang iyaan mga kapobs. Iso na sa kumama mga kapobs. Duha na ilang pispan mga kapobs. Huwag dito sa pikas mga kapobs. Mamasol ta dito. Oh, grabe yung kanindot mga kapobs ay. Oh, libot-libot yun ang tilapia. Naghan sa daan eh. Sabod. Mga pila ka po niya. Kuan ang similya gibutang niya may. Ani, Krismil. Grabe kanindot tanawa ng mga tilapia guys. Igato to sa pikas, masolta dito. Sige mga kapobs, turmay. Sige mga kapobs, uban na dito sa pikas kahit managa ta dito. Let's go. Mga kapobs. Dari na ta mga kapobs. It's na ta direct taga mga kapobs. Kirting lami at tanaw mga kapobs. Kung igaga mga kapobs ay. Kagmay lang mo bit. Ay, sa kamera ba? Dato ng vlog. Ay mga kapobs. Mga kapobs, taas tayo sa kabak sa baba mga kapobs. May kinit na mga kapobs. Nababaw. Oh no! Sige mga kapobs, tanawan na ninyo usahaw na pag itsa ng tilapia mga kapobs ay. Dire dapita. Dimrag ng nibo-kibo. Bundot ra na din od. Inayan ra. Abi ara, tanawa mga kapobs. Wow! Grabe mga kapobs ay. Woo! Tanawa, isa ra ka salting mga kapobs, kuha na mga kapobs. Ingani kada best diri sa pispan mga kapobs. Oh. Woo! Okay na ni, may? Ngari kada ko may? Oh. Way buhian masigig may. Mamatay buhian. Oh, ito na. Mamatay lagi sa gabi. Wala. Kaso. Wala mag. Wala ko ni ron. La. Para batong dito. Gamay man. Hinayan na lang ko para mabuhi balik. Grabe eh. Ito na. Nana na. ko anak kana. Padugokan. Krek, boy. Padugokan. Ayan na Ara kaya video dito. Kana pa gi bulot ni. Ano pinagura ka? Pinagura ba? Grabe. Woo! Wow! Grabe mga kapobs ay. Tanawa mga kapobs. Grabe. Woo! Indutan rin mga kapobs ay. Doble. Tanawa. Ato yan ahod. Kaya hod. Kamera hod. Uy. Tanawa kapobs oh. Doble. Grabe. Ang isa
May pila ka bok katong ano na may? Ikari pag muna may. Mukha to si mama 1 kilo. Oh, dali ah. Ikahawin daw. Hindi tatanawag magkuha na, dubli-dubli eh. Pizza! Siya na po testing mga kapobs ay. Testing na po na siya mga kapobs. Oh, kigitiglom, birahan na, kigitiglom na. Oh, kakuha na sa dahil doha ka mga kapobs. Ako rin kuha, be. Ayo. Oh, kana, oh, hinayarag, lagpot man. Hinayarag bira, oh. Hinayarag bira, grabe po ni makabunlot sa mga kapobs ay. Oh, ilabyo ka ba? Oh. Mga kapobs, o kinsa ditong mangitawag mga tilapia nga presko o dagko nga tambok nga mga tilapia. Kontakan ninyo si gamay-gamay man, may? Oh. Kinsa dito manginahanglan og tilapia dano nga presko pa kayo nga nagkitiw-kitiw pa ang ikaw mga kapobs. Ari na mo diri sa kuan mo mga kapobs, tag-iya sa Pispan akong yaan. Kontaka lang niyo si Maynilya og si Painog. Diri sa Barangay Concepcion mga kapobs. Kisa to nangitag tilapia diha nga presko. Himsog. Tan-awa mga kapobs oh. Pila ra mi ka minutos nagkuha mga kapobs oh. Awa. Perti na kadaghan. Basta itiglom, bira na. Oh, kada grabe. Grabe, bunlot na pot. Oh. Oh, mo dito mga kapobs no. Basta itiglom na, bira na. Hinayar ko bira. Itiglom na. Mga kapobs, so kinsa dito mangitag mga tilapia no sa area nato diri sa Concepcion. Kontakan lang ninyo ng akong yaan mga kapobs si Maynilya ug si Painog sa Concepcion Danang Bohol mga kapobs. Ari alang niyo ninyo diri mga kapobs kay kwerte kadaghang tilapia. Oh. Kana mga kapobs ingog itsa na to mga kapobs kuha dayon. One, tada. 1, 2, 3, buhi! Woo! Kontes kasi makaw na. Allah. Dongata kanang kuan. Lah, uy gagmay man. Sige la. Tara lang buyan. Oh, mga kapobs. Uy, hala. Kapoy ko sa ginalag. Oh, tira. Kundi ko sugot di man ko. Oh. Oh, mo na itong kuha mga kapobs. Pila ra ta ka minuto mga kapobs. Pila ra ka minutos. Oh. Sabi. Tilapia mo diha. Tilapia. Presko pa o gakisi-kisi pa ni siya mga kapobs. Grabe. 120 ra tong kilo. Nya mo dito atong balikon no. Kinsa dito nangita og tilapia dire sa Concepcion or sa poblasyon. Arita sa kontak lang ta sa kuan. Tag-iya mga kapobs sa kuyan, Nilya Torrijos o Paulino Torrijos sa Concepcion mga kapobs. Presko kaya itong mga tilapia diri mga kapobs. Daggo pa kayo. Sa iyo mga kapobs, salamat sa inyong pagtanaw. O gayayo tatanan. Hello mga kapobs. Good evening mga kapobs. So karon mga kapobs, nakaluto na ta sa itong tilapia nga itong ipanagaan dito sa tangke mga kapobs. No? Kapobs ay. Datay sinugba kapobs. Datay nununan. Ug datay gi sabaw-sabaw gamay rin natong sauce. Karon mga kapobs. Ug daya tong mangaon na ta mga kapobs, da si Inday. Dapeng up. Hi guys. Hi pobs, hi. Og si Madam. Karon mga kapobs.
mga una ta. So salamat tayo kay mga kapops. Salamat tayo kayo sa akong iyaan ganyan mga kapops, no. Daghan kayo gihata mga kapops, no. Salamat kayo. May salamat kayo ninyo sa inyong tilapia. Mahinat ko nga permentihon na to, nay. Salamat kayo, no. Salamat sa inyong tilapia ganyan. So lingaw kayo dito sa tangke mga kapops. Kung mga ta mga kapops. Ubanin ninyo sa atong kaon sa tilapia mga kapops, no. So, salamat kayo. Salamat ta sa tagya sa tilapia. Nakasudan nin taon ang pobre. Sige na mga kabobs. Banat na ta. Mga kabobs, banat ta. Oh, ha. Mga kabobs, oh. Unod sa atong tilapia mga kabobs, tambo kayo. Hapon ta. Suslo. Suslo. Tilapia. May kaya itong tilapia mga kapob. Kaya dyan kung ganahan kapob sa'y. Kanya dyan unod sa tilapia doon. Si Madam Tilapia. Okay na kayo yung sitwasyon. Ito ang unod sa itong inununan ng tilapia. Umisod ang Madam Kura? Siya, kang gikos nitan. Oh, nay. The best. Gapag tayo. Kamote sa bukid. Kamote. Tabob. Mani magpusag sili. Kira dyan ang giganahan mga kapob sa kining unod sa tilapia. Salamat sa inyong pagtanaw mga kapobs. Salamat kay ninyo, no. So, maginaot ko nga di mo mapulan sa ato ang mga videos mga kapobs, no. So, salamat kay ninyo. Maginaot ko suportahan ko ninyo pirmi mga kapobs sa ato mga subscribers nga solid ano. Mga viewers sa tada. Salamat niyo og I love you. Salamat. Now I wanna do it up so bad, party it up so bad, spend it up so